DXDC Radyoman Report. Nagpadayon ang biyahe sa Bagalansang Pampasiruan nga gikan sa Santa Ana Wharf patabok sa talikod Island Garden City of Samal. Bisan pa man og adunay na sinati ang pagdagkos balod tungod sa bagat. Sumala ni Nestor Boiser, kapitan sa lansang Jessa 3, nga dili maayo ang kaimtang sa kadagatan rason nga mapugos siya sa hinay nga pagpadagan aron dili mo reklamo ang pagpasahero ingon man moabot sila sa pantalan nga luwas. Malto di Boiser nga iyang ginatrabasiya ang lansa aron dili kayo bukiling sa kadagkos balod ingon man sa hangin lakip ang kusog nga sulog nga mopahinay sa dagan sa Jessa 3 padung sa ilang destinasyon. Gidugang sa kapitan nga samtang wa pa sila makadawat og mando gikan sa Philippine Coast Guard nga isuspenso ang pagbiyahe, magpadayon ang ilang serbisyos publiko nga mutabok sa Samal o pasyudad sa Davao. Wala mo, tirpasya lang gamay sa balod pa. Pabor na nga mo promo diri sa pa kadausos. Okay, pero wa pa advice kap no nga pag sa staff pa wala pa kaya ra. Kaya naman. Kaya ra. Kasama magato atong balita karong baga orasa. Radyo Man Dudong Rinlubasbog, Tatak Ariben. Tatak RMN